Salig lang nga tanang kaguol sa imong kasing-kasing, mawala ra ng tanan. I want you to know nga okay ra nga di ka fighter usahay. Dili kinahanglan nga lig-on ka sa tanang panahon. Kung murag wala na butang nga naghatag og rason para magpakapositibo ka sa kinabuhi, kinahanglan lang nga mo go with the flow ka ug magpabiling buhi. Wa ko kabalo kung unsa imong naagian sa kinabuhi. Pero kabalo ko nga kada adlaw kang naningkamot nga makalahutay sa lisod nga kinabuhi. Okay ra man nga usahay dili ka okay. Okay ra maguol. Okay ra kapuyon. Okay ra kung mawalaan kang paglaom usahay. Pero palihog, ay give up sa imong kaugalingon. Samot na kung way muluwas nimo. Isaad sa imong kaugalingon nga bisag unsa pa kalisod, pili ang pirmi nga mabuhi. Lisod pa man karon nga ma-okay ka, pero I hope someday makakita ka og kalipay ug kalinaw bisan pa sa tanan nimong naagian. Tanan nga kaguol og kasakit kay imong gibati karon, mawala ra sa umaabot. Dili tungod kay mao kini ang gisulti sa kadaghanan, kundili tungod kay ikaw usa ka maayong tawo ug di nimo deserve nga kahimtang.